SDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, padayon ta sa atong tema, may labot na sa pagkadiyos sa atong Ginoong Jesucristo, uban na sa mga pagsupak niini, no, nga gihimo sa mga igsuon natong dili motuong Dios ang atong Ginoong Jesucristo, no, particularmente ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Apil na po ni ana ang atong mga igsuong saksi ni Jehova. Niining higayon na karon atong unahon, no, sa pagpadayon kining usa sa gigamit atong sita sa Biblia, kining sa Juan, no, Kapitulo 1, versikulo 18, nga mabasa gyud letra por letra nga ngatong Ginoong Jesucristo Dios. O ato pong idayag dinhi giunsa pag supak, no? Giunsa pag object o pag deny ba ang maong sitas nga atong gigamit, no? Kinahanglan masayod ta niini parang dili bata matinga o kana bang makot into action ta nga o makaatubang ta sa atong mga igsuon, ginamit ang maong bersikulo nya dito kahibalo ba unsa na to pagpanagang kung ilang suknaon supakon ang atong gigamit nga sita sa Biblia. Okay, Juan 1:18, no, diri sa ang bag-ong maayong balita Biblia nga hubad. Giingon, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Dinhi man god klaro kaayo ba, no? Litra por litra. Nga si Kristo Dios kay ngano giingon man diri, ang bugtong anak
nga Dios. Nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Letra por letra na gyud. Kinsa man ning bugtong anak, wala ay nga atong Ginoong Jesucristo. Bugtong anak nga Dios. Nakaron unsaon man nila ni pagsupak, no? Supako ni nila pinaagi sa pag-ingon nga kining hubara, sayop ko ning hubara. Doon ako'y na-enkwentro aning Iglesia ni Cristo og kuan. Kini bang dili man naglahi ang direktamente nga reaksyon o reply. Kay kadtong usa ka Iglesia ni Cristo nga mitubag, misukna nako, ningon siya nga sayop ning hubara sa Biblia. Katupong laing Iglesia ni Cristo nga nahinabi nako, ningon siya nga tuis na nga hubad. Lain ang pagkatubag pero maora kung sabton. Sa laktod, yung kagtuis, but pasabot sayop. Okay, sayop ko na ning hubara nga atong gigamit. Kay ang ubang hubad, tinuod mo pod nga, sa ubang hubad, wala giklaro nga ang anak nga si Kristo, giklaro gyud nga Dios sa ubang hubad. Pero gigamit na to ning hubara kay ako maggupuning nasusigod sa Grego, nga sa Grego nga Biblia, makaingon ta nga kinigaling pagklaro nga kining anak diri nga si Kristo, Dios, mao gali ni mo'y the best nga hubad. Labi na kung naamoy kana galing Biblia nga the New American Bible, dayo naaman na siya mga komentary, na ay footnotes. Ako na ako'y Biblia ana sa balay, no? The New American Bible, nga doon ay footnote. O matod pa sa maong komentaryo, giingon dito, kana ko nung pag-ingon nga ang anak, Dios, o anak nga Dios, mao ko nun ay best nga hubad, follows the best rendering. Nga naman, kay sa Grego ko no, gigamit ang pulong monogenes theos o monogenes theos. Monogenes theos, but pasabot ana, mono means only, genes, Son, Theos means God. So, monogenes Theos, but pasabot, only Son, God. So, the best ang hubad nga giklaro gyud ang anak Dios. O kining sa ang bag-ong maayong balita Biblia. So katong ilang hubad nga gigamit nga mo'y ilang gigamit, okay man gihapon to, pero wala giklaro didto nga ang anak Dios. So, ang the best nga hubad, kadtong naagi mabasa nga ang maong anak Dios. Kay sa Grego, monogenes Theos, meaning only Son God. Mao na. Dayon, kung moingon sila nga sayop nga hubad, ilan na. Kay kung mubase tas mga komentaryo, ang sa Grego, monogenes Theos, nga ang the best noon nga hubad moonoy ilang gihukman nga sayop. Og nahinumdum po ko ilang gawion po nang sa Salmo, not Salmo, but ikaduhang Samuel Kapitulo 7, versikulo 22. Giingon diha sa 2 Samuel Kapitulo 7, versikulo 22, nga si Yahweh ko no, o sa laing pagkahubad, Jehova, Yahweh o Jehova, mingon nga wala na'y sama kaniya nga Dios. Wala na'y laing sama niya nga Dios. So ila dayon ng sabton nga, si Yahweh radi ay, ang amahan radi ay mo'y Dios. Sa ato pa si Kristo dili Dios, kay wa na may lain kunong Dios nga sama niya. Wa na'y lain. Mingon din sila nga si Kristo dili Dios. Ang maong sita sa Biblia wala magsulti nga si Kristo dili Dios. Komo nga giingon nga wa nay laing Dios nga sama ni Yahweh. Wala mag-ingon nga si Kristo dili Dios. Ang line of argument nga atong gawion katong gigamit nato kagahapon. Nga dili ingon anaon pagsabot nga komo mabasa nga gisingle out nga si Amahang Yahweh, siya lamang ang Diyos,
nga ato na dayong sabton nga si Kristo dili Dios kay sumala lagi sa atong pagtuong Katoliko ni adto pa mao naman gyud ang atong pagsabot nga ang pagka-Dios sa Amahan usa sa pagka-Dios sa Anak, therefore bisag hain nila hisgutan nga bugtong Dios madana ang laing persona. Kaya ang ilang pagka-Dios dili man duha kundi usaman, di ba? Kay kung atong supakon ang pagka-Diyos ni Kristo, gumikan na ng pulong lamang nga naghisgot sa Amahan, ang ubang mga sita sa Biblia, makuan mapod, ingnon dalang maligsa na to. Nga naman, kay ubay-ubay man pud nga mga sita sa Biblia, nga nagtudlo nga ang atong Ginoong Jesucristo, Dios. Dili lang kay tao. O gunya, kanagong madod pa sa usa ka pare ningon siya nga kanagong giingon nga wala na ilaing Dios nga sama kaniya ni Yahweh. Ang buot iposabot ana kung magbasa-basa ta sa uban pang mga sita sa Biblia, nagtandi kana sa mga dili matuod nga Dios. Nga buot pasabot wala na sama kaniya taliwala sa mga idols o mga Diyos. Nalimot lang ko atong sitas nga mabasa yun na, kanang letra po letra nga. Gaingon ba nga, wala na ilaing Diyos nga sama kaniya, no, ni Yahweh, taliwala sa mga Diyos. Dili na siya ma-apply ni Kristo. Nga naman kay, sa pagka-Diyos, parehas man yun. Diyos man yun si Kristo o ang Amahan, no? Naatay mabasa ana, letra por letra gani, sa, kung naamoy hubad sa Biblia nga kanang the Good News Translation. Good News Translation sa John 1:18. John 1:18. Nga kana bang giingon nga wala na ilaing Dios nga sama kaniya ni Yahweh, no, taliwala na sa mga Diyos. Dili apil si Kristo ana kanang pag-ingon nga wala na isama kaniya. Nga naman kay si Kristo sa pagka-Dios usaman sa niya, no, sa Amahan, so therefore si Kristo sama niya sa pagka-Dios. Aniya, basahon ako, no? Nato, no? Sa John 1:18, giingon, no one has ever seen God. The only Son, who is the same as God, and is at the Father's side, has made Him known. No? Klaro kayo? Litra por litra, no? John 1:18 sa the Good News Translation. No one has ever seen God. The only Son, who is the same as God. Sama nga Dios. Kunos ang anak, no, nga si Kristo sa pagka-Dios sa Amahan. So kanang pag-ingon sa Biblia nga wala na ilaing Dios nga sama kaniya, no, ni Yahweh, referring na sa mga idols. Wala na ilaing Dios nga sama kaniya, no, taliwala sa mga Diyos. Dili na apil si Kristo diha nga dili Dios o nga dili sama. Okay, diri, no? John 1:18, klaro kayo. No one has ever seen God, the only Son who is the same as God, and is at the Father's side has made Him known. No? John 1:18 sa the Good News Translation. Gani mga igsuon, kung apilta ng mga igsuon natong mga dili mo tuo nga si Kristo Dios, gani, kung atong basahon ning John 1:42, o John 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 2, ang description sa Biblia anang mga tao nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Pas gikasubok pag ingon nga ang description ana sa Biblia Antichrist. Sa mga Antichrist. Antikristo, kaaway ni Kristo. Sakit kayo ni, pulo nga, pero mao ni mabasa na to sa Biblia, no? Atong masahon ang 1 Juan 4:2, no, giingon. Klaro kay gipasabot diri, no? 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 2. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Diyos pinaagi ni ini.
ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Sa ubang hubad giingon nito Antikristo. No? Ang nagpahayag kuno nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili giingon diri kaaway ni Kristo o Antikristo. Unsa may but pasabot ana? Ang nagtuo nga si Kristo nagpakatao, the word nagpakatao, but pasabot, na siya kinaiya nga dili tao. Oo. O klaro kayo? Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. No, ang dili magpahayag niini nga si Kristo nagpakatao kaaway ni Kristo o Antikristo. So, botsapton, klaro kayo nga ang mga iglesia ni Kristo o kinsa pa nang dili mo to nga si Kristo Dios, Antikristo sila base aning description nga mabasa nato sa 1 Juan 4:2. Okay, the word no, ang pulong nagpakatao but posabot na siya kinaiya nga dili tao, nga mao na ang pagka-Dios niya. Kay Dios man siya nga nagpakatao. No? Sumala sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 nga sa sinugdan diha na ang amahan nga Dios. Day naapod ang pulong nga Dios pod. Niya sa versikulo 14 nagpakatao o nahimong tao. So si Kristo Dios nga nagpakatao. Ang wala kuno nagtuo og ingon ani ang nagsalikway aning pagtuuha matod pa sa 1 Juan 4:2 Antikristo o kaaway ni Kristo. No, masakit. Kaaway man gyud ni Kristo kay kung tanawon pa nato ang historical background pa na diha sa Biblia. Kadto galing mga Hudyo diri sa kung ako malimot sa San Juan 10, kung basahon nimo ng San Juan 10, na ay mga Hudyo nga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Wala mo tuo nga si Kristo Dios. Nya wala sila mo tuo ni Kristo. Niya Antikristo ang labas, kay wa man sila mutuo ni Kristo. Ila man gihimong kaaway si Kristo, kay wa man nila tuho eh. Sumaw na nga bantay taan ng mga tao ron, no? Mga igsuon na to, nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Kay kung buot na hunaon, murag maayo ra ba po na sila nato? Kung hunaon na to, maayo ra ba po na sila? No? Kay gigamit nila ang Biblia, then ang ilang gingalan sa ilang grupo, ngalan pa gyud ni Kristo. Iglesia ni Kristo, pero ang doktrina, Antikristo di ay. No? Mo na nga bantayan na to. Dili man ikatingala nga kining mga kaaway ni Kristo o dili matuod nga katawhan sa Dios, dili na to ikatingala nga it sounds murag maayo sad, no? Kay sa Biblia bisan ang yawa gani nagpakaanghel sa kahayag. O mao na nga bantayan nato nga sa atong panahon karon dili basta-basta mutuo ta nga mukutlo og sita sa Biblia, gigamit ang Biblia, ayuhon na to og susi. Kung wala ba'y nasambog ba nga mga pagtulunan nga kiniiya sa kaaway ni Kristo. Sama anang dili mo tuo nga si Kristo nahimong tao o nagpakatao. Kay ang pulong nga nagpakatao pot pasabot na siya kinaiya nga dili tao. Mo bitaw nga nagpakatao. Okay, ayuhan ninyo basa ng 1 Juan 4:2. Dayon adto ta sa kanabang termino nga Trinity o the Blessed Trinity kay nahinumdum ko nga usa sa higayon ana nagbasa ko og kanabang pamphlet sa ato mga igsuong saksi ni Jehova. Ilang gipatuo sa maong pamphlet nga kanang Trinity pagan na siya nga pagtulunan, pagano.
Kay kung magbasa ko no tag mga libro o bisan gani kasaysayan, ang mga pagano nagamit ana pong termino Trinity. Okay, siyempre mayong kag pagano lain-lain man ang Dios. Na ako na ipagano nga nagamit anang pulong Trinity. Di modo ang background anang pagtulunan kuno nato sa Santissima Trinidad gikan sa pagano. So, hinulaman kuno nato sa pagano kanang pulunga. So, ang pulong Trinity, the term Trinity, pagan background na siya. Niya nga nung gamiton man kuno nato. Okay, simple ra kayo ang tubag, no? Kung gamiton di ay pagano ng pulunga, dili na lang di ita kagamit ana, no? Wrong logic o wrong reasoning kung ingon ana ang atong panghuna-huna, ngano man. Kay pananglit, ang tubig gigamit man po ni sa pagano sa ilang pinaganong ritual. But by pasabot, dili na lang ta kagamit og tubig. Kay gigamit po na sa mga pagano sa ilang ritual. Napailain. Kanang dance, sayaw. Ang mga pagano, sayaw-sayaw mabot. Niabot pa pasabot, dili na lang ta ka sayaw, kita mga Kristiyano, tungod kay ang mga pagano, gasayaw-sayaw po sa ilang pagsimba, sa ilang bakak nga Dios. Dili, no? Kay dipindi man na asa na to gipahinungod ng atong sayaw. Kung atong gipahinungod sa matuod nga Dios, dili na daw tan, no? Samas gibuhat ni David no sa daang kasabutan. Naghimo sila sayaw ato, no? Diya sa 2 Samuel 6 ba na kung ako malimot sa maong sitas nga nagatubang sila atong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa Kiruben. Baling sayaw nila ato. Mo gali na gamito na to sa pagdepensa ng atong sinulog. Kanang pagsimba sa Dios pinagig sayaw. Nga sa Biblia. Worship dance. Mo na sinulog. No? Pero ang mga pagano gasayaw-sayaw po. Pero dili to angay sundugon tong pinagano nga sayaw kay ilamang gipahinungod sa bakak nga Dios. Pero si David katong iyang pagsinulog, iya mang gipahinungod sa tinuod nga Dios. So wala siya masayop. So depende ra na og asa gipahinungod. Kana pong paggamit anang pulong Trinity, dili na siya daotan kung ang atong gitumong ana katong matuod nga Dios. Katong mga pagano ang ilang Trinity dili man ang matuod nga Dios. Kanang Trinity sa natong mga Katoliko kinsa may gitumbog ana Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili itong sa pinagano, kay lahi man tong Trinidad sa pagano. Sa laktod, dunay matuod nga Trinity na apoy dili matuod. Para sa pag-ingon nga, dunay tinuod nga Diyos na apoy dili. Kay kanagong pulong Trinity, kung ato gong sabton, sa may but pasabot ana, Trinity. Ang tri, but pasabot tulo. Nity means united o nagkahiusa. Kung atong hubaron kanang Trinity but pasabot tulo nga usa o tulo nga nagkahiusa. Pwede po nato na igamito ng pulong 3 in 1. 3 in 1, di ba? Tulo nga nagkahiusa sa usa ka kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Nainumdum ko sa plaza na gaytoy gabugal-bugal na to ana kanang atong Christian Blessed Trinity. Maingon sila nga tanawan ng mga Katoliko, gihimo na pong kape ng Diyos. Kay 3 in 1 ko, no? Well, lahi ng kape. Lahi ng 3 in 1 nga Diyos. Lahi po ng 3 in 1 nga kape, di ba? Ang atong pagtuo sa Diyos, ingon ana gyud 3 in 1 nga naman. Sa bunyag pa lang, hisgutan ang ngalan sa Diyos, tulo man yun na kangalan. No, amahan, bunyagi, magbunyag kamo sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. O ang amahan, anak ug Espiritu Santo, usa sila sa kinaiya sa pagka-Diyos, then usa po sila sa pag-shepherd, sa plak, pagbantay sa panon. Kung very hingpit ang ilang panaghiusa,
So naay tulo nga usa diha sa Biblia. Mao nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao na nga kanang atake sa mga saksi ni Jehova nga gigamit sa mga pagano ng pulong o termino nga Trinity, tinuod na. Pero kanang ilang Trinity, idol. O, dili angay tuhuan. Kay dili matuod nga Dios. Pero kanang Trinity na tong mga Katoliko, Christian Trinity, tinuod na nga Dios nga naman. Alang-alang mo yung kagbakak ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga naaman sa Biblia. Mauna nga kanang Blessed Trinity na to mga Kristiyano, dili na binuang, no? Angay na to ng tuhuan, no? Alang-alang kung mayingon tag dili na tutuhuan ng Christian Trinity, isa marang wa ta mutuo sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Okay, mayingon sila nga wala man as Biblia ng pulo nga, wala. Pero wala ta did sa Ginoo nga ato ng gamon nga termino sa hingpit nga panagiusa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kana bang maayong nga relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo gihinganlan nato na og the Blessed Trinity. Wala ta did is Ginoo na. In fact, gitagaan ta og gahom sa paghimo ana, no? Na sa Mateo 18:18 kadtong mga pulong nga giingon ni Kristo sa iyang simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugod. Dili dautan ang pag-invento og mga termino, paghingalan-hingalan. Para sa gud nato gud. Wa man ta did is Ginoo nga magbuot tag unsa ingalan nato, di ba? Bisag wala sa Biblia, oh? Panlitan ako, ngalan ako Silbert, wa man sa Biblia nang nga Silbert. Oh. Pero dili dautan nganlan ko anang ngalana, no? Oo. Pagkadaghang invento na to nga termino ron nga wala sa Biblia. Pero wala ta did ana, no? No, ina kining atong Biblia mismo kung magisgot tag original ang atong nahibaw-an mo man na Grego, Hebro, na siguro pipila Aramaico. Pero wala gi Bisaya, wa gi in English, di ba? Pero nganong gihubad man natos Bisaya, nganong gihubad man natos in English, no? Kung daotan mag-invento og mga termino nga atong gamiton sa pagtawag. No, parehas ra pod ana ganing purgatorio. No, ang pulong purgatorio wala sulod sa Biblia pero ang gihinganlan ana naa sulod sa Biblia, no? Kanang ang kaluwasan na angkon gihapon pero giagi sa og kalayo. O kanang sa 1 Corinto 3:15, bot pasabot i-purify sa, no? Limpyuhan sa, no? Na ana gipasabot sa 1 Corinthians 3:15, no? Mao na, no, nga dili dawtan ang paggama og mga termino aron pod sa iyo natutun-an. Okay, dili man supak ang Ginoo, dili man supak ang Biblia ni anang paglambo og pero sa ning kuan radyo, telebisyon, wala man ni panahon sa una, no? Invento ra man ni tao nya karon atong gigamit, no? Wa man ta did no? Bisan ang mga dili Katoliko, bisan mga Iglesia ni Kristo o kining mga saksi ni Jehova nga supak anang Trinity, na sila'y mga gipangbuhat pod sa atong panahon ron nga wala diha sa Biblia. Okay, kan mga Iglesia ni Kristo magsangyaw man na ilang mga ministro sa TV, sa radyo, pero wala na sa Biblia, no? Kaya wala pa may radyo panahon sa mga apostoles. Kanang printing press, kanang pasugo magazine, kanang mga libro sa mga saksi ni Jehova, wala na sulod sa Biblia. Kung anong gihimo na nila, nga wa man sa Biblia, no? Kung tinuod, tanan basahon sa Biblia. O na ato lang gidipinsahan ng atong mga invento pod nga Katoliko, terminology ra manggali atong gisgutan ron nga ilang supakan kay wala kuno sa Biblia. Wala, pero ang gihinganlan na sulod sa Biblia. Okay, wa naman tayo igong panahon. Ugma mo proceed na ta og laing topiko, no? Proceed na taglaing topiko, probably atong hisgutan na pod ang kining atong eleksyon na pod kay duol na, no? Sunod buwan na.
Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, binagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Sibero Cairbari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubus ninyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.